Magkakapagpag sakit atong ipon. Paminaw. Hi guys! Welcome back sa amo ang YouTube channel. Panibagong video, panibagong kabuang nasan. Gusto lang ako mag-thank you sa amang more than 500 subscribers. Yay! Salamat sa inyong pagsalig, salamat sa inyong pagtuo. Unta na mo daghan pa mo. Padayon lang mo pagsuporta sa amo kay magpadayon lang po mi og upload og mga bag-ong video. Daghang salamat kaayo guys. So bago ta mag-start sa ako ang vlog, lagi sa ako ang vlog. Kumusta ninyo hang New Year? Kumusta ninyo hang Pasko? Malipayon ba mo? Okay lang ba? Kumusta niyong pagsugat sa bagong tuig? Amo okay lang kaayo guys. Daw dili siya daghag handa pero kalipay nga nahatag or ang among nadawdaw sa bagong tuig sa Pasko, grabe kaayo. Daw dili kay nako siya na-enjoy kay grabe. Hindi ko lang kumusugat alas 12. Sugat ko kan Pasko or bagong tuig, tapos tulog na po dahil pagka alas 2 kay duty pagka alas 5. So di ba kuan kayo pila na ka oras ang tulog, murag kuan murag manok og tulog. So mao lang to, pero at least gisugat na ko ang bagong tuig nga productive, nga dili kanang unsa ni si tawag na dili tapulan or wala nagtinapol kay trabaho dayon ang padulngan. O diba grabe kaayo. Lang ako guys kay natulog ko kagabi dili siya sayo kay nga natulog kay alas 12 namin natulog, like nagkaon pa mi, tapos pagkataod-taod ning murag batasan bito sa baboy nga pagbusog na wala na, nagligid na, gibati na katugon. So nakatulog na ko, yung mga bata po namo tulog na mi. Pagkataod-taod tingala ko nga sigig na pangsigig panguhit kay nagprank din ang gago kayo, nagprank siya, giprank ko niya, gisumok-sumok ko niya, natulog ko. So lain kaayo dugay pa jud ko kamata. So marata and karon kay nibalos man gid siya, balos pud ta papildi ba di ay dili ta papildi, lisod kay palkansi. Balos ta karon kay natulog siya ang akong ang prank. Kailaman guys, kamlo ko kailaman so kani siya kay lemon and unsay bata na kaning lemon, mag-slice ko ani unya pagkahuman. Na-imagine ninyo guys ang naong natulog ito karon pagkaman pisatan ani. I really feel na ang naong kayo maana yung naong maring nakuha sa Pasko sa New Year's guys. So nagka-double chin ko. So kani siya, I really feel nga madaot gid ang naong. Bisag ako huna-hunaon lang nako, nagtubod na ko ang laway. Unta na ang inyo hapon. Inyo hapong laway nagtubod ya. So di nako siya dugayon pa. Sugdan na nako kay para natay da kong agi. So bye-bye. Ayaw pagbiya, paglingkod lang diha. So na-slice na nako siya. Tapos ang ihang kaslom ni sulod sa kong ilong na akong laway ng tubod na. So tilawan ako siya kung unsay kuan gid niya, kung unsay reaction gid niya. Ako mata na, napiskan ako mata. Grabe costume. Akong laway. Akong laway. Hindi na ito nagayon. Ito nagsuntan. Kasi excited ako siya laway.
Siya ay sapatos, labay, kalaban mo niya, labay sapatos, umiiring. Na, labay mo niya, kung pangit. Magkakaproblema sakit atong ipon. Paminaw. So, mawalang to guys. Ikaw lang ko nakamalus. Salamat kayo sa magdana. Nagsasang akong prank na aslum challenge, aslum prank di ay lemon, gamit ang lemon. So, kung bago pa mo sa among YouTube channel, ayaw mo kalimot og-subscribe o follow, tapos turn on sa inyong notification bell para at least updated mo sa mga bago na mong video. Okay? Tawad sa inyong tanan. So, mura to ay mo pagkalimot og subscribe sa among YouTube channel. Kanang subscribe sa baba, pindutan ng subscribe sa baba. Kanang kung gusto mo na ay mga pa-shout out, comment lang sa comment section box. So, mao lang ta. God bless. Bye-bye!